Ang Digos Central Church usa sa mga napiling site sa dungan nga pagwali sa mga magsusulti gikan sa United States of America nga may temang Journey of Hope uban sa pakigtambayayon sa Davao Mission of Seventh-day Adventist Church ug Southeastern Philippine Union Mission. Adunay upat ka mga magsusulti gikan sa Estados Unidos sa midala sa mensahe sa Ginoo sa upat usab ka mga lokasyon ug isa niini ang Digos Central Seventh-day Adventist Church nga gitambungan sa mga seminaryan ug mga kaigsuonan gikan sa San Jose Church ug Kapatagan District. Sa Pastors Southwest Region Conference nga mao si Pastor Jimmy Gibson uban sa iyang translator si Davao Mission and DRIEL Director nga si Pastor Joel Kepanes ang malipay nga mibatbat sa mensahe sa Ginoo sa maong dapit sa simple ug direkta nga pamaagi nga nakahatag og dali nga pagsabot, paglaom ug kalipay labi na sa mga kabataan ug mga hamtong nga bisita. Doon usab mensahe sa awit nga ginahatag matag gabii sa pinalanggang asawa ni Pastor Gibson nga si Ma'am Linda Gibson ug ubang mga maglawit gikan sa tulo ka mga simbahan. Dugang pa ang mga panalangin sa bugas, tawel ug pagkaon matag gabii ang gipaabot sa mga mitambong. Usa ka malipayon nga eksperyensya para sa matag usa nga nidedikar silang panahon ug kusog nga makita ang kalipay sa mga hulagway sa mga kaigsuonang nabago ang panlantaw sa kinabuhi ug napakitaan sa kung unsa kamayo ang Ginoo ug kung unsa niya kagihigugma matag usa tungod sa mga pulong sa Ginoo nga nadungog niini nga programa. Ginabalik ang tanang himaya ug pagpasalamat sa Ginoo sa usa ka malampuson nga pagwali sa mensahe sa maayong balita diri nga dapit sa Digos City. Gikan dinhi sa Digos Central Seventh-day Adventist Church, Shane Oliverio, Adventist News Week.